Nakatubuhin na Diyos ng yun at ang pagkadaymon. Taliwala sa mga pagtunay. Padayon sa mga magpasalamatang sa huli na Diyos. Diyos ka, tubuhin na ka. Diyos, nagkahalang sipaw na. Dahil sa pag-awit iksun, iwan ako Diyos, kami magasalig, di mo mag-awit o pagaday. Dahil sa pag-awit iksun, hindi walang gusto ko may lalim. Hindi walang ako may nakatawa. Ay, ikaw ang ako Ginoo. Hindi walang gusto ko may pagkalim. Hindi walang ako may pagkawa. Kahit ang ako Ginoo. Ikaw ang kadaungan ko. Ikaw
Buntag sa tanan, maghalad ng awit ni Dexter as we give thanks to the Lord na He moved our relationship to a very life. Sama sa kanta, wala na ilaing pang pasalamatan kundi ang Ginoo lang.
salvation does not only involve a change in belief. Dili mo pasabot na nagkambyo ka o pundo, nag-usab ka sa imuhang grupo, nag-usab ka o relihiyon o denomination, is luwas ka na. Kaya kaluwasan, wala lang nag-involve sa kausapan sa imong relihiyon kung unsa ka man kaniadto. Kung dili, ang kaluwasan nag-involve kini sa imuhang behavior, sa imuhang kinabuhi, sa imuhang katasan, sa imuhang kinaiya. Supod pasabot, kung nangalagad ka sa Ginoo, gawas na nausap ang imuhang grupo nga ipanan, mas labaw nga mausap ang imuhang behavior, ang imuhang kinaiya, ang imuhang binuhatan, ang imuhang pamakasan. Na ingon pa, if you really believe in God, there will be evidence of it in the way you live. Kung tinuod na ikaw mituo sa Ginoo sa imong kinabuhi, aduna gayon kini ebidensya diha sa imong kinabuhi, ilabi na sa imuhang pagkinabuhi ingon sa Kristo hanon. Now in the things you say and in the things you do, dapat adunay kausapan sa mga butang na imong ginasulti ubisa na sa imong mga binuhatan. Adunay kausapan diya sa imong pinunungan. Sa diha ka wala pakaran usab sa imong relihiyon tingali kung himalikas ka, kung chismosa, kung marites ka, dapat aduna na sa kausapan sa imong kinabuhi. Kung bisyoso ka, dapat adunay kausapan diya sa imong kinabuhi. Daghang nalagad sa Ginoo na ang relihiyon ay iusap, pero ang kinabuhi wala siya po kausapan. Dili na mo ipasabot sa kaluwasan. Dapat mausap ka na ang imuhang pinulungan, ang imong pinuhatan. Kung kaniadto hilig ka o kining kaliwaan, karon straight na ka ng mga lagad sa Ginoo. Ingon pa si John MacArthur sa niya ka lado na picture o manunulat sa mga libro. Ingon pa, si Satanas nagapadayon siya sa pagsulay aron i-confuse o i-mislead ang mga tao. Apil na ang katawhan sa Ginoo. Bahin sa ilahang pagtuo o sa ilahang binuhatan. Ano ingon ni John MacArthur? If possible, ingon pa niya, he will convince a person that he can be saved by doing certain good works. Isa sa mga taktika ni Satanas, kumbensihon daw niya ang mga tao na sila pwede maluwas kung sila magpakita o mga maayong binuhatan. Iyanak ni Satanas na strategy. Iyanak ni Satanas na pamaagi. Kaya kung kini na estratehiya na ang tao pwede maluwas, pinaagi sa iyang mga maayong binuhatan, sigurado, 100% kanang tawhana. O kung ikaw mituo ani, na klase na pamaagi sa kaluwasan, sigurado, mahilayon ka sa Ginoo. Sigurado, kapilbihan ang imuhang maangkon. If a person trusts in God, he will be saved. She will be saved. But Satan also tries to convince him, to convince his people, lagi sa duha ka mga streams sa pamahagi. Ingon pa rin that he must do good works to keep his salvation. Padayon siyang, si Satanas, kumbinsi usap niya ang tao na siya magpadayon sa iyang good works aron siya maluwas. Because kung muhulong siya sa iyang good works, mapildi siya o may impyerno siya, tawag ka na legalism.
legalism. Tungod kay walay add, walay bawas ang kaluwasan, walay dugang ang kaluwasan. Ang tao maluwas, pinaagi sa iyang pagtuo. Walay class. Ang tao maluwas sa iyang pagtuo. Another one, nga buhaton ni Satanas para i-convince kaniya, ingon Padriya, he can forget about good works. Ingon Padriya, Satan will convince people that he can be saved by forgetting good works. Tawag ka na license. Pwede siya maluwas, pinaagi sa pagkalimot sa iyang good works. Na meaning, mga lagad sa Ginoo but still living in sin. Pukaha, nangalagad naman ka sa pukaha, maayong tao naman ka, yan ang mga lagad sa Ginoo, kay maayong tao naman ka. Sa tawag ni kanina, license. Ang uban, ingon Padriya, luwas naman ka. Ayaw na paghilo ng good works. Laga ng mga pundok fishery. Hindi mga kung sino na ito, baptist. Tuo sa dili. Katuo sa once you are saved, always saved. Ang uban, i-misinterpret kini. Ang uban ng mga leaders, especially mga taga-tudlo, i-mislead ang tao. Sabihin sa pagpabilin ka sa imong pagkalooban because lumas na ka, mga panila, lumas na ka. Once you are saved, always saved. Walang uban, malahumong ng yapon. Isa kang malagad ka sa Ginoo. Ang uban, napagamit na ka sa Ginoo. Natindog ka sa pulpito. Pero kung tuwa sa gawas, kataking yapon sa tanduay. Ha? Ano ba? Luwas na sila. License. Ano na sila yung license? Pili niyo, imuhang perception sa kaluwasan. Nagkapasabot ka na. Ang imong kaluwasan, ikamit ni mo. Imong na lisensya, aron ikaw ang padayon ang iya sa pagpakasala. O ba na yung willing sa Ginoo? Tungod kay luwas ka na, atuna ka na yung lisensya, aron patuya ang iya sa pagpakasala. Hindi na may will sa Ginoo. Hindi na may kaubutun sa Ginoo. From Genesis to Revelation, the Bible is very, very clear that a person is saved only by faith. From Genesis to Revelation, the Bible is very clear about salvation, that the person will be saved only by faith. And that when he is saved, good work should follow as a result. So, dili mo pasagot. Tungod kay luwas ka na, di na ka magpinutan. O kaya tungod kay putan ka na, di ka na makalangit sa Ginoo. Hindi na mo kaluwasan. Ang tao, maluwas, pinaagi siyang pagtuo, dili pinaagi siyang binuhatan. Pero ang pagtuo, dili usab lisensya, aron ikaw padayon sa paglunag diha sa pagpakasala. Apan, kung ikaw adunay pagtuo sa Ginoo, normal, namugawas diya sa imong pagkatao ang imuhang pagkamaayong tao. Apil na dira ang pagtalikod sa imuhang karaan ng kinabuhi. Kung unsa ka man kaniadto, kung kuwangkul ka kaniadto, dapat ko binurangan na dapat wala akong nanimo. Kung kuwangkul kaniadto. Ingon pa, adunay mga consider nato na mga heroes diya sa Biblia. Isa diriya si Abel. Abel had faith. Pero giunsa niya magpakita ang iyang pagtuo. Si Abel aduna sa pagtuo sa Ginoo. Pero giunsa niya magpakita ang iyang pagtuo by presenting to God the proper sacrifice. Sa daw, si Abel aduna pagtuo sa Ginoo. Ipatay siya sa Ginoo niya kay ano gipatay siya? Tungod kay iyahang gihatag sa Ginoo kung unsa ang proper na sacrifice sa Ginoo. Ino, kaya mo Ino, si Ino, mikayat sa langit. At age of 300, mula pa sa'yo.
Bikayo siya sa langit. May pagtungo siya sa Ginoo. Yun sa niya pagpakita niya pagtungo sa Ginoo. Sa Ginoo. Anong bikayo siya sa langit? Because he is walking with God. Si Enoch, bikayo sa langit. Si Enoch, adunay pagtungo sa Ginoo. Yun sa niya pagpakita ang iyang faith sa Ginoo. By walking with God. Si Abel, he worshiped God by faith. Enoch, he illustrates his faith by walking in faith. Si Noah, kung kini mao nga to ang pagkaisgutan karon, at una po siya pagtungo sa Ginoo. Iyon sa pagpakita ni Noah ang iyang pagtungo sa Ginoo. May ideya? Ipakita ni Noah ang iyang faith sa Ginoo by preparing ang ark. Pinaagi sa pagpanday, pagbuhat o barko o kining itawag na arka. Atong basahon, aging patukuranan sa among mensahe, ang Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 7 nag-ingon, tungkol sa pagtungo si Noe, sa napasindakan siya sa Dios, may tungod sa mga itabo nga wala pa makita, mitagal sa pasidaan o iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod niini ang kalibutan iyang gihungkan sa silot o siya nahimong manununod sa pagkamatarong at pinaagi sa pagtuo. Tanawa si Noah. Ingon pa ang pulo sa Ginoo tungod sa pagtuo. Si Noah pasidanan sa Ginoo o imanduan sa Ginoo. May tungod o di pahibalo sa Ginoo. May tungod sa mahitabo sa kalibutan. Naingon pa, okay, taas-taas na siya, o series man niya itong iskutan, may tungod sa Bible Mirrors. Balik na bahin sa mga kuyaw ng mga tao kaya sa magbiya. Gato tanaw na kinabuhi ni Noah. Ingon pa, Noah responded to God's word. In chapter 7, atong gibasa kayo sa libro sa Hebrehanon Kapitulo 11, si Noah, may-respond siya sa tawag sa Ginoo. Or may-responde siya sa pulong sa Ginoo. Ingon pa by faith, Noah, human siya pasidakin sa Ginoo sa may tabo. Sa mga putang na may tabo, mawag pa niya makita. Nahadlok siya, nalisang sa Ginoo, tungod sa kahadlok. Ihimo niya ang arka to save his house. To save his house. Now, in Genesis chapter 6, verses 5 down to 11 and 15, Noah responded to God's word by faith. May response si Noah sa Ginoo pinaagi sa pagtungo o pinaagi sa pagtungo, iyahang ihimo ang arka to save his family. Now, trust in obedience are inseparable. Masamayin mo pasabot anak. Inseparable. Ang pagtungo o ang pagsali o ang pagtuman, masamayin inseparable. Dili pwede na ibuhang ibulat. Dili pwede na ibulat siya. Ang obedience o ang trust, dili pwede magbulat ibuhat. Dili pwede magbulat. Kung ba si Jaina o si Dixon, bakong ginasal. Itakdo sila diya sa Kaminyoon. Dili pwede nga bulagon sa iba. In any couple here, dili pwede nga bulagon. In ana ang trust o ang pagtuman or obedience. Dili pwede nga bulagon. Inong gamong kanta? Inong gamong kanta? Trust and obey, and there's no other way but trust in Jesus. Trust and obey. Bisa sa kanta, trust and obey. Dili
siya pwede magbulag. Mag-uban niya sila. Noah obeyed God without questioning Him. Dagan patuka sa Bodrina, kung tawag sa Ginoo, o istoryawan sa Ginoo. Bakit pangutana ka? Kasi nga, hindi mo pastor, Bodrina, umingon ng Ginoo, dito ka mag-pastor sa ikaw-tao, Kipron. Hindi ka nga, kapag-question ng Ginoo, tinuod ka. Pwede naman ko dito sa syudad. Layo na kayong itaw-tao, Lord. Nakay, kaon dito. Nakay, membro itong dato. Dato pa naman. Nakay, bukas dito. Nakay, isda dito. Nakay, beaches dito ka na pwede naman talikuan. Nakay, mall dito. Ay, wifi dito. Ano na, hangin yung mahutana sa Ginoo. Patay, mga Facebook pa dito, Lord. Si Noah, sa tiyakan na kitawag sa Ginoo, Noah obeyed God without questioning Him, without questioning God. Kung tawag ka sa Ginoo, nagpagpamastor man, o pag-serve man sa church, sa New Hope, may tagang kamutanan sa Ginoo. Kamutanan ang Ginoo. Now the Bible, the verse tells us that God warned Noah. Ipasidala niya si Noah may tuod sa mga butang. Noah pa niya makita. Kung saan butang, Noah makita ni Noah. Ano mo kung saan butang, Noah makita ni Noah? Rain. Ulan. Sukat mahimugso si Noah. Ang kodalagdal siya o pinagay ito. 80 or 25. Wasak kita ulan. Bisan na may tulong sa ulan, wala sa kita. Ingon ang Ginoo. Ako ulan nun. Anong binuo man si Noah? Anong binuubigan si Noah sa Ginoo? Tuo man sa pagalungan sa ulan. Hindi kahapin nun si Noah. Hindi mo sabi ka si Noah. Hindi ulan, Lord. Ano ulan ba? Hindi ka sa langit tubig. Tinuod ka, Lord. Ano kita niya? Kasi kung ano, pwede ka pa na si Noah. Ano naman, sa unang panahon, wala pa'y ulan. So, anak, wala pa'y ulan sa ulan. Nasugod ang pag-ulan sa yuta sa panahon sa lunog. But before ang lunog, wala'y ulan. Genesis chapter 2, verse 6. Ingon pa niya, daliya sa 6. Apan, watong sugdan sa kay, wala pa'y tanong sa kapatagan niya sa yuta. O wala pa'y mga tanong na nanurog sa kapatagan kay ang Ginoong Diyos. Wala pa magpaulan sa ibabaw sa yuta. O wala pa'y tao na muuna sa yuta. O wala pa'y tao na muuma sa yuta. Apan dihay tubig na may buswak gikan sa yuta o may patubig sa tubong yuta. So wala'y ulan. Yung sa Ginoo pagpatubig sa yuta. Tunay may uswak. Sabot ang uswak, gikan sa ilalong sa yuta, anak kung maghimo ka karon o kanang gumba, na itubig. Ang igamit sa Ginoo sa una para tubigan ang yuta. Aglihan niya ang mga yuta para uswak ang yuta. So wala na kita si Noah ulan. Pero anong iubigan sa Ginoo? Anong ituman sa Ginoo? Kung ikaw to, ikaw ka mo Kristan sa Ginoo, tinuod ka ka, Lord? Tinuod ba? Gingon sa kuha. Lalo mingon ka nga, nanditan siguro. Pero i-obey ka, bisan wala siya makakita sa mga butang na misulti sa Ginoo. Ingon pa, in Hebrews chapter 1, Hebrews 11, verse 1, faith is the evidence of things not seen. Sa dalawang pagtuo, ang pagtuo, ebidensya siya sa mga butang na wala rin mo makita. Paano nangalakad ka sa Ginoo? Nakita ba niyo Ginoo? Ngunit pagtuo, nangalakad ka sa Ginoo, nangalakad ka sa Ginoo. Misimba ka, nangalakad ka sa Ginoo, minsan wala din mo makita ang Ginoo. Kaya tungkol kay ano na kay pagtuo, na ano na yung Ginoo. Ha? Ikala ko si Noah. Wala sa kita sa ulan. Pero ibuhat niya. Ingon pa niya, one of the greatest practical, yung panitjang MacArthur, acts of faith in all his story was Noah's
cutting down the first gopher tree for wood to make the ark. So daw, yung pinaka greatest and practical na buhat daw ni Noah, ang pagputol sa kahoy, o ang pag-unang pagputol sa kahoy para himuong arka. Another one, Noah obeyed God without procrastinating or procrastinating. Masay pasabot alin. Si Noah may obey sa Ginoo sa walay langay-langay. Dagan sa tuwa ni langayan. Dagan ba rin langayan? Hindi ba tayo manghatag? Naihatag ang gobyerno, matay katlawang pasto, wala nito. Piling nila. Nagpila na kayo sa pila ka oras sa pinantos. Pila. Sa yuwa. Pero sa Ginoo, kung tingnan na ya, ato pinusip, laing mga bot, ato simba, laing mga bot. Matay. Laing ito din Ginoo, sinuyas Ginoo. Kung gusto ka, mumubay sa Ginoo, ayaw mo langay-langay. Balik ka pa, ayaw mo langay-langay. Diba? Dito pinakakanta. Ayaw mo langay-langay. Ingon pa ang puno sa Ginoo, si Noah, may ubay sa Ginoo. Wala siya magutaka sa Ginoo. Kung sa'yo ngayon masunod. Wala na siya naglangan. Human niya maglaro, kung sa ang gisulti, gisugo sa Ginoo kaniya, wala na siya magutaka. Gidiritso na sa kakaw, ikukul na siya sa kahoy, para himukul niya ang arka. Manikaw ko, ilan ka, Raymond, akong ipakita sa iyo ang mga butang na sukal, huwag pa niyo makita. Huwag ang lulog. Apan ikaw, maghimo ka arka. Sa himuon. Kung kayo mo mag-arka, kung ikaw si Noah, simala ka na, matay. Kumidjar, matay mo lang. Matay, inis, makay pa lang. Matay, nalulog. Ganun ka pangutana. Pero si Noah, wala sa pangutana. Wala sa dagat si Noah ng puyok. Wala sa sabaybayan ng puyok. Iwasis tumuis bukid ng puyok. Pero tingnan sa Ginoo, paghimo para ka. Kung ikaw mo, lakas tumuis sa bukid. Yung mga matay, Lord, ako na ako, palutaw din. Arka nga paghimo. Kung may tubig niya. Kung iras, dapat ko dagat, palutaw na ako dagat. Wala yung dagat. Ikaw pa, surely Satan suggested to Noah more than once that he had plenty of time to build the ark. Siguro daw si Satanas, he suggests na to kay Noah na taas na mga panahon, sunod na, unya na, mahanap ko sa sunod na po masimba sa yung mga bana din na ba? Kung wala bana sa'yo, mag-iingon. Kasi nag-ingon, sunod na, dahil. Ayaw yung sarap yung tubot. Namusunod siya sa yung manaas sa noon. Kaya masakay ka din maglangay-langay. Makasunod ang simbahan na nasa noon. Ito. Isa sa mga reason, meron din pangalagan nila. O di, magalit sa pangalagan. Hindi niya taas pa yan sinabuhi. Walang buwan. Bakit ako? Sunod na! Kung matikulang ako. Sunod na! Kung niretire na ako sa trabaho. Kung di na ako busy. Kung wala ako yung trabaho. Kamuta na yung suman. Kung tikulang na ka. Kung napakakalagad sa Ginoo. Kung makaabot pa lang ka sa iyong pagkatikulang. Kung kaabot lang. Kung kira sa imo ha. Na di nakaka-eksakto dahil sa Ginoo. Kay iniglokso nimo. Murag. Ako ba kadalitso kay grabe na yung kaitis. Okay na sa imo ha. Na iniglayat nimo sa Ginoo. Murag di nakaka-eksakto mo. Istorya kay imong babang dahil kay tigulang na ka. Okay na sa imo.
pa ka, wala ka sa Ginoo. Eh nga, kung niya na, kung retire na ka. Tao, humugan o reason. Pag-retire, hindi mo na sana. Ako sa India, ako ang inabuhi kay ako mga apo. Di ba nung sa apo? Bukit sa akin, now, hindi ko makalagan sa Ginoo. Gagang kayo, reason. Pangutana sa tangan. Inikimon mo, retire mo dito ka mga lagad. O kahit inikimon mo dito ka mga lagad sa Ginoo pangutana. Ito tag-iya sa imong kinabuhi. Isip tag-iya sa imong kinabuhi. Ikaw ba? Hindi mo lupa ka kung saan mo sa patapusan. Hindi mo lupa ka kung kanusta ka magabay. Wala ibisan mo sa kanato. Nasay kung kanusta kita magabay. Manang ayaw unya-unya ang Ginoo. Ano nga sa nasabta na ako? Anong si Pablo mingon siya? Karon ang adlaw sa kaluwasan. Kung anak arison. Nadili ikaw na iya sa iyong kinabuhi. Adugay mo sa madali, basin kuha mo ka na ikan kanimo. Anong kinabuhi. That's why samtang adunay kahigayunan, opportunity. Samtang may oras pa ikaw, mangalagad sa Ginoo. Kaya kung umingon ka, unya na, usunod na. Imanhi, ang imong libaluan na kinabuhi ko karon, ang kunya ka na sa'yo. Baka naman sa'yo. Ingon niya, posible si Satanas, ingon siya, kang Noah, sunod na, hinuha, kaya tunay na kantang panahon. Can you imagine? Doon na untay, dagang pa na oras na pwede na maglanlangan si Noah, 120 years. Ang iyang kinabuhi. Pero, inusikan ba niya? Posible alam sa talas, ano na po kay daghan ng mga katuliga. 120 na namatay. Pero wala siya magpadaok, wala siya maghatag o mga excuses, o wala kayo siya maglangay-langay. He simply built the ark. Sama sa kung-unsa ang isugo kaniya. Belum pinapit ni Noah ang arka. Nagtuloy. 40 years. Ikaw kahapahimo, di ka kahundang. Patay 40 ka tuloy, patay. Ano ito? Tamaginyaw na yung ako. Kapag ako mag-ino sa arka. Dahil ka patay, Lord. Hindi naman ba ito mag-ino kung sinuwa o gamayin ko, no? Lansa, may para lang na yung di mo kung makahimo sinuwa anak. Kaya ang architect o ang engineer, sa baho nga araw ka ang ginuungan. Ang blueprint saan ka naghihimo sa Ginoo, naghihimo ni Noah, ang Ginoo ng provide. Di na sa Ginoo, o ni ang ikason, o ni ang kabagaon, o ni ang kahapugon, o ni ang kadakon. Sa iyong himo na arka, kasi Noah kay obedient na kayo sa Ginoo. At sa ka tuwid, hindi mo. Kung ikaw to, kung ikaw ka matay. Nakuhaan eh. Lord, ito. Hindi ako makaya. Kasi pwede pang kakuro, Lord, eh. Ako na pamilya mo. Nakorpo sa Ginoo. Pakita niya na luwason niya ang ng tao sa paliputan. Hindi mo na kayo sa mundo. Pero kaya sabi niya sa pagkakatakan dito. Si Ham, si Shem, si Japhet, silang mga asawa. Si Noah, yung asawa, 8 sila ang kong. 8. Ang purpose sa Ginoo, daghan yung maluwas. Pero tanan ko sila, wako to. Di ba kapurti ka to eh? Kung ikaw po siguro walihan ka Ginoo, pero sinusunod mo sa inyo sala. Kung sakay mo walinahan ka, kay malulupan sa Ginoo. Di mo siguro ka, patay na hulong siguro ka. Mugi-mugi na makahili mo alang arka. At magkaroon ako tayo hulong. Procrastination is sin. So ayaw yung paglalay-langay. Yes, sa Ginoo. Noah obeyed God, though it was costly. Ano daw? Mituman si Noah sa Ginoo. Bisan o bukat o bukti. Costly. Ang nagsayan ko no? Costly. Mahal ba? Siya, ang Tagalog suna. Bisan mahal o bukti. Bukat o bukti. Sa pagsunod sa Ginoo, but he obeyed God.
Isang kun. Lisod. Ako na pag-istorya. Lisod. Ingon pa, how did Noah's obedience was king? Kung sa ba ang nahimong cook-up or nahimong costly kay Noah sa diha na nagtuman o nagsunod siya sa Ginoo. Pero sa kalisod, kung sa'y bukti sa iyang pagsunod sa Ginoo, kung sa'y kinahanglan kay sakripisyo sa pagtuman sa Ginoo, pagsunod sa Ginoo, una, pag-BIBI. Ridicule. Pag-BIBI, pagtamay. Sa diha, ang ibuhat niya ang arka, hindi balik-bayan, nga dulay mga tao nagkatamay sa iya. Kung ikaw dugay nakagatukod o kusakap, arka, nakakasakunga sa bukid, o sa bukid, walay dagat, walay sapa. Na naghimong ka ang arka, dahil kung nakataw, pasig ni mo ay mo sinilang na kay Leonard, murag daot na ginatutok ni mo. Saan ka naman ang arkang ni mo gihimo? Hindi na makakatuway ka na. Naghihimo, hindi pa ganyan mo gihimo. Wala may dagat niya. No? Hindi ka na mas tao. Asa ka na nimo ipanutang? O kung saan ka na nimo pagbulan, kapag natapong ba na nimo gihimo? Mga pagtamay, mga pag-BBI, iyaha ko na, gisalo. Another one time, ang oras gilinon. Pero si Noah, tuwid ka na tuwid. Ito yung iusikan. Kung baga, sa mga tao, siguro may nasa 40 years, imong iusikan, niya sa paghimong kong arka, sa tumoy sa bukid, na walay dagat, walay tubig, anong lutaw na imong gihimo. Time. Pero grabe ang time na gihatag ni Noah sa Ginoo, 40 years. Natingalin para sa uban, pag-usik-usik, pag-sayang-sayang sa mga oras. Kita, dapat kayo kaginusikan na oras para sa Ginoo. Ikaw mismo, kung imo ang sure mo kung galingon, pinagtilitan. Every one of us, guilty sa pag-usik-usik sa oras na unta para sa Ginoo. Iusikan nimo diya sa kalibutan. Iusikan nimo diya sa trabaho. Iusikan nimo diya sa balay. Paghimo sa mga butang na walay pili sa kinabuhi. Mga butang na pilin-pililo sa Ginoo. Muna mga time na imo iusikan na supposed to be para sa Ginoo. Mahadlo ka ba late sa trabaho? Mahadlo ka ba late sa pag-eskwela? Pero sa Ginoo, okay lang malit ka. Minsan isa ka oras, 2 ka oras, okay lang. Sa iyong pumataan, matong espilahan. Sa iyong pumataan, matong ikahuan. Pero pag para sa Ginoo, bahala pumata, 2 hours, lang sa simba. Kung ang Ginoo, bisan ang Ginoo, grabe. Abubuhan ang Ginoo. Isulat na sa Biblia. Abubuhan na siya. Pero kung wala ka niya mabayman, kasi luso man ang Ginoo, kung istrikto pa ang Ginoo, kung ikaw tinalay ang Ginoo, kung imong maestra ang Ginoo, gamay na imong grace. Kung imong employer pa nimo ang Ginoo, tanggal na ka sa trabaho. O kung employer pa ka, kung employer pa nimo ang Ginoo, tanggal na ka sa trabaho. Kung tanawa, inaana ka graceful ang Ginoo, inaana siya, kamaluluy mo. Nabisan kung irresponsable ka sa oras na para sa iya. Nandun ko, wala pa kanya pamili. Grabe ang Ginoo. Isa kung sa ka irresponsable, ipangga ka sa Ginoo. Dahil kahit na kulang sa Ginoo, dahil kita ginusikan na oras para punta sa Ginoo. Hindi para sa Ginoo. Hindi niyo, pag-abot sa kalibutan ng mga puluwaton, asang bilihon para sa mga kalibutan. Bilihon sa imo nga, hindi ka makanggal sa trabaho, walang magsayo ka. Bilihon sa imo nga, taas mo grades, walang kailangan magsayo ka, maswila. Pero para sa Ginoo, hindi sa imong bilit, hindi sa imong bilit. Ikaw malingon na ito.
centered na kayo ka klase ng kasuhan. Pero, sa mga adlaw, bilhin sa iyo, kumpanya, si bossing, si teacher, barkada, Ginoo. Dalawang Ginoo. Ingon pa, the Lord has arts for every believer to build. Ang Ginoo, aduna siya ay arka na ipabuhat o ipabuhat nato sa mga ito. Ipabuhat niya sa imo, sa ako, sa atong tanan. God is faithful and He expects us as His people to be faithful. Ang Ginoo matinud-anon ug naglaom ang Ginoo ang iyang mga katawan. Ang Ginoo faithful ug naglaom siya na ikaw faithful po sa iya. Galag mga istoon ko diyan sa Ginoo. True faith shows up in faithfulness. Lagi na po ang tanan, pagtindog. Not everyone can see. Dili tanan, kabalumpan ka. Dili tanan, kabalum mag-preach sa word sa Ginoo. Dili tanan, kabalum magtudlo sa word sa Ginoo. But you can be faithful. Pwede ka, may kong matiluan sa Ginoo.